Pasang kim-kim. Ha? Hello guys! Ligo na bati kamay. Ay! Guys, padong Miss Pamaksalan, Pilar. Uy, saron, wala, nagtubig. Guys, madungadlaw na tanan. Di Miss Pamaksalan, Pilar, Bohol. Nilay kaliguan. Saan na dapit ate? Kabanahos, Antay Duterte, Lapa Gabriel, Kim Kim. Loy, si Kuya Ken. Saan man dapit eh? Ulaw. Uy, ala. Dapat sa ibabaw. Uy, lami aliguan na to guys. So tanawa. Sada guys, mal. Hagbang tadi ya. Tanawa guys. Good. Yan mas Antay Duterte nga dako noy lami na rin kaliguan so ning uban mi. Kay Kami ka na. aligo mi guys. Kulinta na. Basta yung na ilintad anak eh. So guys, na may anak na rin sa Antay Duterte. So ato may tunog. Sugba na rin. Hmm? Sugbaan. Na guys, na sa jud liguan karang katinaw ka aju. Guys, to apa day kuno to unahan aglami nga kaliguan. So ato kuno may unahan. Maso dara napita guys kay way problema sa tubig, abundag tubig dara napita sa hinlo pa jud. Ato sa mga kay wala may pag-asa gamang sapa nga mahinlo kay na naman kagas naman kanon ay gugaw. Nahapit na sila makaani, grabe. Grabe ko anda ni guys ba. Nindot ka so hapit na sila makatingani na rin napita. Guba nakaani na jud oh. Ha? Nay bulhot kibijaan ba nagani naguba nagabis. Naol. Cute ka ba guys? Cute sila. Lahat ka sa forma. So dami daris Pamaksalan, Pilar. Shout out sa tanang taga Pamaksalan. Sana man ito sa Antay Duterte pa daw. Para lami ang saging guys na. Apply. Saging gazud may ginaunhang nakitaan. Ano mo? Guys, grabe nagkaagilang kuy di ah. Uy, grabe kuy pa injo dari. Ano guys, karon pa jud ko kakuan nga ni kadagke ah. O di day nakakita na day ko sa una dito sa Kundulman. Ngar nakakazo na. Wow, grabe gazang nagkaan nila. Sus Ginoo kuy pa injo. Pwede ba kanis sa pritohon? Bitaw, binuang ra guys ha. Na prito tas tag-iza dan na. Na guys, ang lamia ka dato. Dato pwede naliguan. Tapa ang lamia dari uy. Kay may daghang tubig. Ibaw mo man. Umuari mo dari guys na si Zay Cottage. Pwede mo dari magkuan pahapon. Oh, pwede mo magstay dari taman hapon na si Zay 100 pesos nga abang. So ato sa midad tos unahan. Kaya ato kuno mi dito maligo. What Kim? Uy, hindi man ro nagtingog-tingog. Ay, kuno ko. Muna dyan mo support sa kabasakan. Ano guys? Sige, uy. Uy, kalamis tubig na rin napita. Unlimited ang tubig na rin guys. Ha? Unlimited ang tubig na rin. Lang lining oh. Nagkasiga kaso. Uy, di arang sapa. Nag green ang color. Uy, harang lamia alam nati. Harang lamia manday na rin guys. Di ah. Kumungari mo guys. Di Anis Pamaksalan, Pilar Bohol. Napi mga cottage ni dyan oh. Kaabot ka dyan may hat na rin guys. Asaman tada pitlong. Ay, babo pa kuno bi. Baba ba? Tiya dari. Nice no. Dapat arang ko ana. Tinaw naman na nangaligo. Naprelain. Babaw. Kadto? Di na padto. Oh, lami asin dari guys. Kaya unlimited lang tubig ah. Lami tagi nga ni pag-alis siya oy. Napay mga cottage dari. Nga dire na paano. Ito jaga punitan dito sa basak. Ato na jud riyo dapat. Sa kaila John Rio. Naman na pihagdanan dari pwede magikid-ikid. Uy. Di Amis Pamaksalan, Bohol, Pilar. Di ay Pamaksalan, Pilar, Bohol. Oh. Tapos ada dong si Iban ng ligo. Oy, lami ada to tiyo to ah. Ug ako pa dyan na guys, ug deo ko ngani kada adlaw gazo ko maglabaw, gazo ko ilabhanon. Lami ang mga bato puti pa dyan. Nay mga cottage, sugin sa to ganahan mo ngari. Di ara dares Pamaksalan, Pilar Bohol. Kanais ka adto ti. Ato ko na may sibabaw guys, kay to ako na kinalamian dito nga liguan. Pantay gazud. Bong gazud tagsam dito ron, danhi lining okay naman na sa uman. Kanay nga ni ba lining sus. Anod-anod baka libre pa kag paanod-anod. Pero ato ta dito sa ibabaw, kay ata gazud nga tan-awon tong ilang giingan nga lami kuno liguan.
Bantay ka jud. Hindi ka patas ako. Ako ano? Anay paku na niti? Ay mama kuta. Paku ni? Di ni paku, lukdo na. Di na mautan. Ani apa? Paku man siguro ni guys kanina aning tika man. Wala ide ay. Lain no. Susaro na mi aga jud ang napita we. Daghag tubig. Kinsa tong ipangalimutan diha hala ngarita dares mawaksalan Pilar Bohol. Di aman day tubig daring grabe daghana, limited. Mo ni gikan sa dam tino. Mo ni guys, agikan dito sa Pilar Dam. Mo ni nagkaasawa ng tingin. Ay mo na katong dani lasyuha. Sila may na mo na naminjo ag anak ni Antay Duterte dire kay mo man sila nagtrabaho na ni lining kini. Tanawa nakaila-ila sila taga dari. Nakaila ha. What's kaila-ila si Jadarik taga Pilar Bohol. Oto ana guys, minjo si Jadari Pilar. Ikaw, be, dari mi guys. Tanaw mo nagsuot-suot pa gajud, kimo to ba jud asang dapita. Hala sige, bira. Mo na siguro na ilang giingan. Murag nice gajud siguro dari ba. View jud siguro dari guys, kay murag naglagapak man nagtubig. Mo na siguro runti. Uy, mo na jud ron guys na ala. Pariham ni sa ata dito sa una ti. Ngana ba? Ala, uy. Nice guys. What kimi? Inday pa. Uy, ala. Pagka-nice kazu. Wow. Pagka-nice sa lugar. Apa manis unahan? Ala, uy. Sabi ko mo na ni. Napay mas view? Lasa man lagi dana. Tanah. Guys, nazul siguro dahil naglitson kay tanawa di nilitsunan nagagi bitaw subaan siguro na nila. Na day daghan dari mga re guys. Uy, basa naman imong pajama kimi. So arita dari mo tunob kay mo ato ta dito sa kinabiuhan nga part daning lugar kinabiuhan nga area. Mo na ning. Uy, ala, lami si Kaadjo. Basta guys, arang lami aja Kaadjo dari tamak. Na dari kontento naman ko dani mo saum. Kanina. Oh, lami Kaadjo. Karon pa ko kangan hidapita guys. Nan dapita karon pa ko kangari. Uy, di man dapay ko ada. Nay. Nay sabit-sabitanan ba? O gusto magsabit-sabitanan ay kidikid. Para pa jung bugnawa. Wow. Nari isa sa bag. Magalintadan eh. Tangi. Musuy ko. Saka na to. Okay. Taha ko nas papagabril to guys. Sana magpurma. Kinawaan ko na siya. Magtinarsan. Ha? Laom jud ka na nag-green ko gagi. Green sa kuan guys kani ba na? Lumot. Uy. Go. Di makadaag nimo pa. Di kadaag nimo. Woo! Hoy. Dito agdak man dajon. Tara. Ha? Lama. Para bugnawa pud no. Wow, namiya ka dudot to guys. Tanaw sa papagabril guys. Tuon na napabungbong nagsaum. Wa agad kan sigab kay una naman kag saum. Hala bati. Ha ni ba Antay Duterte nang ngawang naman. Ngawang na gamang kauban. Ano na ti nay uwang? Basig nay uwang ti. Kala ka saka dai. Saka. Basig nay uwang. Nawa. Ngawang na gamang kauban. Mulakaw sa tuunahan guys kay to ako nung kinabiuhan. Uy, riyan na. Panagdatag manok na ng suba-sugbata guys. Labunay daghang manok dito si Pangakas tanom. Mote. Ha? Oh, beauty kuno kazo dito guys, yung skin. Bi, sa pa dyan naka-beauty na yung ingon. Uy, grabe. Grabe, daghan na ni mag-date. Di ay na napita. Pa, nanay mo basing gamay. Gab. Masiglaom na nakaadto.
Wow. Ha? Oh, tanawa jud lagi ni isang bisyo, oh, mga wang. Mga wang ka jud. Mga wang ka jud siya, guys. So ari ta dare, matabok ta guys kay maligo ta. So matabok ko dare guys. Hala, mabasa naman ko dani. Dali te, saom te. Uy, ginawa mas makakayhapon kung ka. Dali. Guys, ding Arang luod sa. Kasi tarin taon siya basa na ko dani. Unlod pa siya ka na na. Dali. Dari na aja na dapit, diri dapit. Ay, itong paitan ng mga. Ay, nabasa. Nag-brower ka sa branda. Alami ada rin kay ga green green uy. Wow, hadlok laman kay nangalaka man din dapita. Hadlok laman si guys kana nangalaka siya. Bantay lamang gadud. Uy. Mo na yung kuan guys, bagong naabtan. Wow, nice sa lugar. Kaya sa to mga apapon diha di araga sa nagtambaw guys, porsinas sa di tambaw na ng apap ninjo bitaw. Kaya sa to mga apapon diha mo ni tambal si porsinas. Warang ka nice kajo guys. Uy, super. Nindot kajo oh. Tabi-tabi po. Tabi po. Ala uy, arang ka nice kajo dari liguan. Ander taligo te? Ano taligo ato ibabaw? Ana pa sa ibabaw? Na. Napa ibabaw? Mata, sige. Dia pay kulapo dari guys, na dari lagi inom dani, dami kulapo ning abot. Wa kakakuha uwang. May minus kay wa nakakuha uwang. Wa na sa kakuha uwang kanawa. Wala ko bati. Bata agi dani ti. Dangot ti di. Dangot ko na ko. Oh, yarang ka nice kaso. Sumusunod ko nila guys, kay walang sila ko na. Kadus-madus mga nagkagwang, tanawa lagi. Nga lagan. Hey, ginoko. Okay naman tako dari, malipay naman tako dari dapitang, ano nanukad pa man sila. Ato kasi ekonomis kinabiyuhan nga part, oh, nagsilag ba to? Picture ko ti. Hindi ko sa na mo. Bansa ta guys. Puro ka dun eh, sapa ni atong agian. Naman, mangawang na pagkadiha. Nagplano na pag mangawang guys, antay Duterte. Tanawa ka dun. Ang matagi. Ato tagi, kaya di taka, latas dari. Ta, sige na. Taon na ti. Naigagbato yung isda ti na, ni dagge. Naigagmay na dun eh, dagge. Yes no. Delikado ng dagge. Uy, makasaka ka dali. Wait, makasaka ka diha. Agay, dari ko. Okay. So, mao na siguro to. Anso ko ingna mo ato pa dyan, tas kinaibabuan. Mao naman siguro na nga part. So, okay na siguro na dyan dapita. Uy, hala ka dyan. Grabing lamia dari. Arang lamia dari, guys. Ti, picture ko na, TV. Tubang, te, tubang. Nice sa na, guys. Wala, mga awang na pud. Mga awang na pud na sila. Tanang, wala lagi. Bukla, basig na awang. Ay, wala. Uy, ang giwa mo na dami. Wow. Hinay laman, hinay kay dagdag bato. Mukha rin mo guys, hinay kay dagdag bato. Dagdag bato, the way the pizza. Eh.
tas mga bato. Dati. Naiwan. Ha? Naiwan te. Isa ka nang uwang tinging. Ha? Nawa ako ang Ari guys, mo ilami aliguan kay linaw. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Wow, pagkanindot dari liguan. Wala oy. Hadlok laman guys agdan si babaw kinsag simbakog ngay mga has. Kita. Ha? Woo! Uy, lagubo man. Wala, uy, nice sa kazo. Woo! Sige. Ikin na ti. Halo, dyan ay magkauban ka di man ka mo. Uy, tutambling na sila. Enjoy na sila, tutambling. Ay, oh. Uy, dito kayo maligo ako rin. Ha? Ha, sige na. Hindi siya lasan dyan. Ha? O atong susihon ni sa paka sa paduok. Masig na pa di last din eh. Bitaw. Ano ra ka day? Kay mo aris ako si babaw. Uy, aris ako si babaw guys kay mo ri dari dagkeng bato. Wow, warang ka nice ka azu. Ano guys? Napa mo debut na to ah. Ngawang ko. Ato na mis kim kay nabaw. Pa, mas kim. Ha? Ah, ato na mi dato maligo. Ngari ra mi dari kay view man sija. Nice ka zo dari guys. Makaikag sa ilang tubig. Wala, ikin na. Bira! Woo! Bubo na kabaw! Tabi, tabi! Wow! Warang lami ah. Wop! Terabos ligo. Terabos ta. Ta! Ato na tayo dito. Mari kita ta. Uy! Ginaw ko! Kidum pun. Gini. Eh, ano naghukas naman sa Aramina? Langoy, Kim! Langoy! Dali ka mau. Woo! Daw ma. Piloy-loy. Kim! Smile! Abig kita tabas. Guys, mamalik na mis ubus. Kani nga rin ako numi, kaning lili, kay mo, saka kung sila dari, kay mo, lukso. Tawata na, mamalik ta. Ato na ko maligos ubus. Aming tiging-ging. Oh, warang kanay, kadudarhi. Ano nga? Ito? Nagijang uwang. Kita na ko nun ni Jato, ara. Kita rate. Uhara. Sus, ginuong dako ah. Ano guys, awang man di ay. Sabi ko gunsa, awang man di grabing dako ah. Uy, ino ko. Ulo, alo dyan natin, baguhay pa nang nalupas. Buhi na. Ato na bulis siyang hilam-hilam mo. Mamaak na. Okay. Sige. Lukso. Na, bye-bye. Pagkana ko diya. Nagdakda na, saan nabalik ka? Tingnan ko sa inyo. Saum na, lubog man. Lubog man. Eh, ay palutaw-lutaw ng mga bata Enjoy ka doon sila. Ada pinday. Ara, daplin Kim. Ora kay suwak. Bugnaw ka adyo. Uy, hinuko, lamon sa. Tik. Kimi, ayaw palaom. Ayaw palaom. Kailin. Nawa lagi. Isa 100 foot. Jog nilinta. Dari na gadyan may maligo guys diya. Narang bugnawa ka adyo. Ganahan Kim oy, ganahan man sa ka matagkad man ninja. Tagkad man ninja ang tubig. Sige. Ligo na ang mga person. Dito kan mo yun ta. Nagdaming sabon guys, teka mang sabon niya. Andi mo dito ni. Nagdaming sabon sa conditioner. Kaya magida mga sashira si Jack kay arong kuan ba di bang kiwag sa aton silanan. Sirina sa ganito.
Diyan na, ligo. Agay. Pasod na itong tuhod. Ah, malagay pa na tuhod, mahabog. Bugnaw na ka no? Lambing. Ikid. Isa man. Na, rinda na to tilapia ron. Tingnan man hagbong. Wala ka ba siling tiglim? May kulo. Para malas nila tigil. Bukod na kahinduman. Karang hindi mo puding bukod na sabaw. Grabe tinawa sila. Grabe tinawa. Mga ano, to kay man to. So, bubo na tao. Andi ka tigil. Ano sa lugar? Yung takitan. Basig na ano, natulungan. Magkuha pa ng yuyot eh. Umar boleh lagi. Ligo ta guys, ligo, ligo. Abot lagi kamaksalan ng pangaligo. Oo, tinawa ka azu. Pasang kim-kim. Ha? Nila. Lalabihan na rin guys, liguan. Super. Hello na ko ha. Ha? Ikaw? Hello guys. Ligo ng bati kamay. Ay, ay Oo, ang lipaya nakaligo guys. There is kuan, kumaksalan. Muli na mo? Ha? Paano? Jangan talon, ha? Dengar na ka. Ligo ang mga person. Ang data. Hello guys. Tugnaw. Tugnaw. Tugnaw ka? Tugnaw na ko na siya. Awa lagi. Pabong sabi na ligo guys. Kay unlimited ag tubig. Unlimited magtubig dari. Sorry ta dari manglugod. Alam sa pagkabaril. Orang pang lugod. Lugod yun. Kaya labong may ng tubig. Tumang day. Pinaingan sa. Picture ko. Pa. Oke. Video picture man eh. Sige, ikit Kim. Kaya ka nang buhat dari. Dahil ikid. Kapag layo. Kapag nabawa. Puro grabe yung bugnawa. Kapag kaliguan ba? Sana dah? Ta? Sana day. Awas na day. Pawas Kim Kim. Ako muli day. Natatataad pa. Manamig ligo guys. Manguli nami. Di pang tugnaw na kuno sila. Hanggakuha pa mo ko tugnaw. Lami pa man sa kaso iligo. Kaso manguli naman. Muli nami guys. Manamig pangaligo. Lami para ba dyan tayo iligo. Kaso muli nami. Dali ka na ilubig. Ginoo ko. Muli nami guys. Hindi ka na ngaligo. Dahil sa mis anak ni Tiging Ritso. Ilang batang gamay. Dahil at kuman. Bi maigon sa kong bibi ha. Ano, singan na ni Bi? Nung bata? Singan day? Si Jasmine. Jasmine. Ganun ka bata ni Maikin. Nga takin. May bata guys ya. Jasmine. Jasmine. Na guys, ang kakiwag ka sa mas Jasmine. Tugman, di taka ko ah. Nag-sleep man, nagbatang gamay na. Si Jasmine. Dagi sang ate. Hello ate. Sayangani mo ate. Pi, sayangani mo. Nagbaklay ra mo nga ni day? Hello. Oh, bigyan na ba? Pi, maigon sa pubi ha. Jasmine. Tuwag mas Jasmine. Natug si Jasmine. Karga ako na, Bi. Hello, Jasmine. Jasmine. Ito siya kang gagahon. Hukman sa imong bata.
Ano, just man yun ako. Kapan ni sa buwan, guys. Oh, yung bebe. Ala, uluyo man yung day. Isip ko, day. Uy, man yung taon yung moto. Oh, naman yung taon. Ulan ni ko, anay, atis. Atis. Ulan ni kagabi eh. Baby, just ni, ha? Sikat lagon. Oh, ulan ni. Arong makuha ni isang kuan. Hawa ni isang sipon. Oh. Oh, dyan na kayo. Dapat ko'y bata na rin. Ay, ano ka na inay? Hey guys, may batang lumay. Gagap. Dito. Sige na pa. Ito na. Okay. Ito na mo ka. Matumama ka. May batang gamay no. May batang gamay ba? Hinagman. Ako'y naman manganak. Oh, ate. Cute pa. Nana ko'y batang gamay. Hibid-hibid. Ito na. Bawal mang kakisyon, bebe. Aras, tiil. Hindi na kakisyon sa nawong. Kay delikado man. Magpakdan manig mga sipon, ubo. Bibi, ayaw kisi bibi itong nawong ha. Uy, susunod. Uy, yung taon.